Nandiyan ka na rin mo, sakita rin natin. Na? Ang ulit sa pawaglan eh. Ito na, Mili. Kapag ko, kamagpun sa dress, tingin ko itagana. Nabuing na ito na, Mili. Salamat tayo. Amalit pa. Okay, Lena. Asa, Mili? Maday, kaduhang abuhan. Abuhan na sila nila kami. Kaduhang abuhan na ni. Guys, nga makabuhan. Makapag-ispila na. Guys, nga makawiyak. Happy birthday to you. Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, happy birthday, Alita! You know, whether you will eat or drink, do it for the glory of God. Diyan mo kasi lang. Hi guys, good morning. Murag iring ko na yun, badog ka rin nagnaw. September 23 na karon guys. Diya. Biyahe na dahil mi. Badog mi og kuan. Alicia. Birthday ni, happy birthday Alets, Mama Alets, ug ni Jomar. Dengan na sila birthday guys. Dengan na sila birthday. Ug happy birthday rin po ko kang Junjun Bikbi katong bara ni Jijin Bird. Happy birthday po. Tulo na sila birthday karong adlaw guys. Taga tuo ko mimbo. Guys, hindi na sa mis dagat. Iwan man gabi eh. Ha? Gubog. Tara day. Amo mga hero, amon sara mo kaon ha. Dandan ay pagkain nito ha. Hi guys. Askin di mo diha. Ya, skin day. Bisa mega skin day. Kinahanglan sigmo sa to guys kay karong adlaw magluto ko sa tanang ato siya tus kamalig ja magluto ko gud sa ato sa kuan kaming house sa ang papayte nila ako ray magmo nagluto guys kay kibaran tang agahang luto jud basta naay kay po sa kay spaghetti kay ganahan sila. So, daan namin sa kuan guys, padong nga nighagna. Time check day guys, daan namin sa kuan, padong na nighagna. Alas 6 na, kabuntag. A few moments later. So, daan namin guys, ang abot namin dari sa family house. Dari si kuan dari Gabriel. Ano? Ilan naro ah? Eh, Ilan kung piskat mo ka mo? Saya ba nila? Oh. Si Gabriel lang mo to dito. Tamas, muli ko na toron atos Valencia. Pwede ba magyan trabaho dito? Ang ko tay ha? Pwede ba man? Basa pat kadlaw dali ra naman. Eh, basta kusod na eh. Siyam. Happy birthday! Eh, busy naman di ay. Yan ba sa happy birthday? Sila Bilixi. Sila Bilixi. Amin. Baika. Amin. Happy birthday yan. Wow, uy. Ganihan nila. Natong kami na sa ate mi. Kung ba na na-enjong gahan nila siya lang? Gani di ay. Sila Bilixi. Ah, Ano kuno kayang mata? punita dali. Diyan ang datag sa mo. Ilan lang biscuit? Okay, kasi na. Tagsa sila ka na. Malipay tang putsik silo oy man. Kana kang aliana na sunod. Ni Nita Kini kaalita ni.
Dahil mo ko kamawag spaghetti. Ito adan, kaya nagbaka ko'y magpuan. Nami, kurang yung ginama. Isa man ang Ginamos. Sa tinig ko kamawag spaghetti si. Ito lang, ako'y magutos kuan, luto lang magpasadahan. Katanaw diya ka daw dito ni Sundo ana ah. O ka na kang halitan ng spaghetti. Isda di ay. Kande. Pila mo katawin sa mga Ay! Ano man ang berbran? Diyan na sa diraman, kaya sa ko kapas. Ano ba yun? Tapos na. Ay, happy birthday Alita! Salamat. Salamat ka dyan sa imong mga ito. I love you, happy birthday Jahan. Nayo, gasan mo na yun. Nay, akong Gasan mo na yun. ano lang isda, anay? Ito ni isda na. Iwayawan na si Dana. Ako sa isda. Danggit. Gatong para may kuto sa kay patilog. Puwa-puwa ka po Kampo kay tilog ko na. Uy, Na, dahil na. salad. Na magdaman to si Kuan ka ron. Si Milo. Sakto na pala ito yung Maligo. Na? Ay, gano'n. Balik lagi ka. Nay, bayan ako nung ginamos na bi. Tunga ikunos pura may ani. Tulog. At Kuya Mario, kang purani. Gay gamay ra ka Mario. Mario. Kuan to ko na ka. Magdaman to sa mariluron og ice cream. Tuwa ka amin. Amin imim. Uy, limit ikaw mo luto ani. Sa na, iskalipsingon na? Sa namin na ba na iskalipsingon? Ipalit kag para sa kabitsi. Kitsa para man ko nukuan. Carrots. Carrots. Wala di carrots di. Ay, Carrots ko kuan luy ah. Mura ka luy ara. muyaw kari. Kaya ba ako kasi, ang ginamos na palit gabi eh? Sina, buho ang bugan. Dinansal na taon. Ang bugan. Kanang lamian na nay. Few moments later. Hi guys, dinara ko shop. Manguling ko darag ang sarili lang ipang takang dari silang kaldero. Nara sila ikuan guys, bagong lungaga na harang explain yung susunod na hang vlog. Kuan na guys, nara sila karnina. Na. Luto dere. Dere karnina ah. Kaning baboy man siguro ni baka. Kan sa kung luto bibi ko tasan ko oy day ko am. Ano guys? Kare, sinabaw. Guys, sila luto nila na sila dagang niluto. Ibang baboy. Tag na kay lamisa diha. Ribs. Diyan magluto ko sa ito. At ang kahanda ko ha, magamit pa. Hindi ka super di ay. Guys, sila pasta guys. Magluto na ko spaghetti ra guys. Spaghetti ra ang lutoon. Jawa ka lagi lami sa daari. Kayo man lagi mama ning amang kuan bagong ibalinan. Maginiling guys, gahi pa. Nag-ice pa mo ni asang gi kuandaan. Guys, ito kaya danik meatballs o kuan ito biniling yan na guys, sama na kog luto hindi karon mo lakaw lagi mi kay mo palit pa mi cake. Kuya mo ba? Kasalig mo sa kuan si mudawat niya man din to man nag-video. Ito nag-video okay. Hi guys, muna ko sa dimet ng lusot kay magpalit mi cake. Kaya ni boboy na. Dahil ako sa lungsod guys, pili sa kugig dari nga ang palit ko ni Alex o ni Kuan, ni Jomar. Diya guys, yung libot lang ako dari sa amang munisipyo, kaya wala po ko kalabay, yung libot ko dari.
Ngadto na po ko sa pikas tindahan. So karon guys, murisuray ko sa kanang family house kaya hasang to nag kanang spaghetti ni Alex kay human na magang Jumar. So diyan ako guys, arang gisihan ng Limuel, si Limuel na nagluto sa koan sa isda. Duhay kusina guys, duhay kusina di ko na rin ning taliat. So pasta na niya hanang gitak ang dali raman guys, kada naman sila kahoy. Agay, kaduhang abuhan. Abuhan na sila na kabay parod, kaduhang abuhan dani. Diyan ka? Ang ikaduhang abuhan. Abuhan patay. Mana? Dito sa spaghetti guys. Kunding, kinanglan ay kunding para lami. Gamay nga asin o gamay nga magic. Tara! Spaghetti na. Yeah guys, kamanda ni ron tabok na po nga tos kamalig. Igor ako nagluto ng spaghetti ni Ali dare. Alina ng birthday nga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday. Awan ni kan. Sa dahil na. Cara guna. Di sana kita gini. Yung patod sa Cos Family House guys, kay mauli na pod meron ja mo tatad kong Mario. Ikaw drive. Ha? Kara. Ha? Sige na. Kara. Kaya nakuha na. Yeah guys, diyan na Cos bye. Hi guys, ana day ko ohera ko dari kada tum ko. Ano ba ning dungo man? Yan mga bisita si Pastor. Kasi ka na lang hiti. Ako na ka nang hiday. Ayaw ka na naghid. Okay ra? Yan naman. Kaya na-vlog na naman si Za. Ako kay mandik mo ko kay Za. Wa kay kauban niya. Awa ita. Wa kay kauban niya. Mani handa guys, handa ka na pag handa ka na pag nabilin kay wining kaon. Pagdaan lagi sa bidadong dan. Dami na to. Okay. Karin ba? May ka. Nanay Lagi ay. may ka. Sakit ang ngipon may ka. Paparihata. Daghanan mo. Parihata day. Ipikto sa ino. Mukan mga ni karong sani karong mawag sa. Did na. Sa tigayon sa Anis Ginoo. ani mahurot ti sa malilo. Ang sa tigayon sa Ginoo. Whether you will eat or drink, do it for the glory of God. Maglamian ko. Diyan mo sila. Maglamian ko dari. Lagi. What's that nga lami man? Ajo yung bali ko. Kamo kagkimo dari mama ika. Popularity naman. Ha? Kamo kagkimo dari Di. kimi. Kali lami ra ba ni? Lami nga para. Lami alita ah. Lami oy. Parat pansit. Nung giapil akaw nagpukog sa ito. Wow.
Ay, muli na sila guys. Anong video na? Salamat! Thank you! Agapin sa vlog! Naghihisi na buhay ka buta ng kalipay. Thank you. Unfriend ako. Bye-bye! Thank you! Mas ba ko kaning vlog ko, ikaw Na, ganahan ko. Ako din isisimba pero ang sa tawag nga. Ni, no. Kasama niya isang galab man? Nay, hindi pa nga dumisa na rin. Kasali na sa oras, katong nagtutuntang. Kamu ada garis dan ini. Ala pa, yun na magiging Man, itu kesadaran ko. Ano yung naman nagingan eh? Aman kita di. Nga na, sampuran ka na sa akin. Alay, ko rin natin. Hapal natin. Hanggang nga, nagati ka na. Nga na, kare. O, tanang iri kare, ito yung buho gawin. Nati, mga nagigis ko lang natin. Lalo yung magpapakita, ti. Wala may buksun. Ako na yung pira na eh. Ano na yung simbag natin? Iri atin. Kailangan sa nagmangay ko na eh. Nga mo na ibuho dari, pagkita sa buho, yung barok, naputo ba siguro? Ano ko? Adira, ang kanang buho kare, mo na ikot dari. Nakakawala din eh. Masa kasana, o na, tanaman. Kani, hindi niya na lang. Na? Di ba nga dari? Mga nagigis ko na natin. Ako din sa mama dyan, ti. Sagot na karong ti. Kaya yung simbag. Ikaw ko na, siya ko na di. Siya ko na di, siya ko na Kami di. friendship kong balag. Alag ba ito ka natin? Hoy. Ngayon pa yung gugutin yung mga dress dito. Kuan ni ani yang nang gikuag butun. Ano di ko gugutin? Lagi anong girit ni. Jam ti. Ito ni madana. Dari Tanawa sa imo ang iba kayo. Lalo ni simbag na. Naniwa mo gugu. kasi ang kamangay dahil kita tumang sanggalab na sa Ganahan kong isang galab. Narangan dyan sana. Ala, kaya simbag. Salamat ti. Salamat ti. Ang birthday ni Mati Mati. Ang Kung sa akin. Nga dyan. Di ba sige sakitan ka ti. Nasakitan ka ti. Pero hindi ko madyan. Ang sabi. T-shirtan naman ni mo ni. Grabe, ito sa Japan education ba ako? Kung sa beso kay simbaw ba o education ba? Nandiyan ka na rin lang, isakita rin natin. Na? Ano mo sa pawaglan eh? Uy, hindi sa brosa ba rin makatuloy sa ating vlog. Hi guys, muli na may. Bye-bye! Love you, Mike. Uli na may. Love you, Ate Mike. Ato na mili. Salamat, dress. Pero ko ha, Ibang spaghetti. Ha? Ibang spaghetti. Nadi? birthday. Ibang ginalin. Hapon. Ha? Mana ibang birthday mo lang? Basta ka muli, Salamat sa Tinubuan. pakete. Tinubuan. Tantanan ni. Pare. Salamat ka, Joy. Loy, mukhaan ka, Loy. Dahil kwan, Loy. Panset. Ha? Ay, kasa dari, Loy. Pare. Doon sa daan. Pagkasa dari ko. Itong tabi, guys. Pare. Pare. Dapat masagurente sa rin salin. Sabay salin, Loy. Loy. Ay, dari. Love you, pare. Tara, mag-video ko. Guys, musimba. Amping nay. Mo ba nas panda simbahan? Sa esko media di man pareho na Lamig sa ninas na nay, oh. si Consiro. Maglakaw ra ka nay? Maglakaw ra. Wala ko ito na ano sa. Ano sa? Kay aan sa mong duha. Wa mo bantay pa kundi na dapat. Maanya duha mo. Tapos tatay ka tawa. Ang asawa. Ha? Ikaw na mastina wala man kakaon sa una mastina wa ano kakaon. Apa ka naon sa? Nagbalik. Ang arasayas na magawa simba. Ito na mitay. Hay nakakaon. Na, usog mo nang pa. Jaway inom. Ang bagus. Di apa yan Tubig. Pepsi. Di mo na Pepsi. Bayot mo na. Pepsi. Halo. Ito na mitay. Binutan tay. Kadoon ka sunod tay. Ato na po tay. Balin siya sunod.
Ato na mili. Papa Juko, ka magpunta sa dress tingin ko itagana. Nabuing na to na mi. Salamat ka dito. Bye-bye, Alena. Asa Melisian? Oh, bye-bye. Ato na Melise. Salamat ka dito. Mabalatan. Si Milo, sa imong mga mga panghalipay. Iwas ano po. Salamat sa imong pag-love na. Kay bisa. Uy, girl, sana po ni Miluta. Di ka daog. Hindi ko kadaw, hindi ko kabaw si Muhin. Kaya ay, sus, ginawa. Mga tuwang ta. Para kay... Ah, pag binatan lang siyan. Ha? Actually, yan, napanangin siya kay... Para na kiss on earth. Aliana! Gaksa sa mga timim. Dali na. Thank you. Kisot pinapiti. Kita. Kisis sa timim. Kaya na balik dugay pa. Hoy, kisis na. Dugay pa. Po, hindi man ako sa birthday. Piti dyan. Na, uli na to. Ito. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Lech. Bye. Salamat eh. Ah. Ay, wag hindi lagi pinapiti. Ha, kayo. Ato na mi. Love you, Timmy. Ato na mi, tay. Mamay ka. Ah. Love you, Mike. I love you, Pud. I love you. Why break, why cambio. Naku, din ni akong tiil mula. Hala, guys, hindi nabilin. Ilahara lagi to. Ay, ikaw? Una pa bang gudid to? Wala. Dunga ah. Hatag doon tayo. Oh. Ah, hindi le. Ah, guys, hindi naslingkuranan. Isod sa rep. Naslingkuranan. Mangita man ka tay. Wa! Nara naslingkuranan. Nalagi. Nay, gisod og plastik. Tawag sa dai bisig na sud diha.